mong buhaton isip inahan or asawa nga kuan man gud sila broken. So kung ipalayo murag ana i-brainwash ang imong mga anak pala kuan sa imo. So ni taganag negative nga mga kuan sa imo no about sa imo. So tudluan og dili maayo nga mga panghuna-huna sa mga bata against sa imo ha. So unsay imong maayo kang buhaton no ug unsay imong bation isip inahan sa mga bata. Yes, Ate Will, medyo na-stress ko sa pangutana. What if tuod, no, kung ako ang naa sa iyang kahimtang. Siguro susama sad sa iyang gibati nga masakitan siya o naa ang mga, syempre, normal man sa ato ang kanang mubati tag pagmahay. Labi na, no, kung naata sa sitwasyon nga ingon pa, kita pod ang una nga may sayop nga nung nahimutang ta dinha nga sitwasyon. Dili gyud dato nga malikayan, di gyud dato malikayan nga mubati tag mga pagmahay o syempre makahuna ta nga matpasiguro mga something ingana bitaw no nga mga statement nga mga linyahan. So mao nang giingon lagi nga kinahanglan gyud before ta mobuhat og mga butang ato sang timbang-timbangon before ta ingon pa mo surrender, at least gibuhat na nato ang tanang pamaagi para mas masalba pa unta ang relasyon no. And syempre sa kahimtang karon sa atong letter sender nga nahitabo naman gyud na di naman ingon pa di na nato mabalik ang nangagi o syempre naka-made up na murag nakadesisyon na ang previous ni mga ex-husband o wala na gyud i-end up na gyud ang nakapait lang gyud ana sa imong kahimtang karon kay pati ang inyong mga anak gidamay. So usa na sa kinahanglan gyud usa na sa atong siguro ihangyo ipanawagan sa mga susama ani ang kahimtang dili man nato makuan gyud di man gyud nato ingon pa makontrol ang panahon na bisan unsa ka maayo ang atong mga pangandoy, bisan unsa ka maayo ang atong mga damgo para sa umaabot para sa ugma puhon na agay mga butang nga unsahay di man nato madawat, di man nato matuuhan nga nahitabo, pero naagay mga ingana no nga dili kapugngan lagi ang mga panahon ang mga higayon. So manghinaot ra unta nga kung unsa man ang issues between sa mga ginikanan sa isig ka partners, dili nato ingon nga ipasa or ikuan pa ba no ipadayon pa hangtod sa mga kaanak-anakan sa mga anak ang kasakit nga atong gibati ang paminaw nga gitry duranta or kung unsa man galing ang atong gibati, dili na unta nato idamoy ang mga bata. Kaya kung atong hunaon ba no, kung kita mismo mga idaran na mga adult, mga naa na sa hamtong nga mga panuigon, unsahay maglisod pa ganita paghandle sa mao nga mga emosyon, unsa pa kaha ang mga bata no. So kinahanglan lang is atong i-absorb sa atong kaugalingon ang ato mismong mga problema og dili na nato damayon pa ang mga bata kay dili pod lalim sa part sa mga bata nga magtubo or magdako sila nga naay gitanom mga pagdumot or kahiubos tungod sa mga dautan nato nga gifeed sa ilang mga huna-huna. So maunta na ang atong ibutang sa buot mga ka-feelings labi na sa mga isikaginikanan karon nga wala ingon pa nag-success ang mga relasyon no. Minus-minusan nato ang sobra na nga sobra ka dautan nga pagbati mga pagbati nga kasakit para dili nato maipasa or dili na mo taas ang isyu kay kung buto na naon kinahanglan sulbaro nato sa atong kaugalingon, dili nato damayon ang mga bata kay lisod man nga bisan sila sa ilang kuan nga buot no kanang minor nga buot damay-damayon nato apil-apilon nato and gamiton nato murag gikasangkapan nato ba no para ipa-feel sa kung kinsa man ang atong kaaway or dili tawo nga wala nato igkasinabot nga naa paghapon ang atong kahiubos or kalagot sa ilaha, dili pud na siya maayo mga ka-feelings. So manghinaot ta nga mahanap or matugkad nato ang pinaka maayo nga mga pamaagi diri sa dili lang sa diri sa atong programa no, pero
Sa ato pong tagsa-tagsa ka mga tagsa-tagsa ka mga kaugalingon kung naaman galing nga mga naminaw karon nga susama ang sitwasyon, matugkad or mahanap na to sa atong kaugalingon ang pinaka best or pinaka better kung dili man best nga mga pamaagi para malikayan na nato na nga mga ingana na hasta ang mga bata mga wala paibot in tawon damayon nato sa kung unsa man ang issue nato isip mga ginikanan nga wala nagkasinabtanay sa usa ka relasyon. So mao to at tiwi lang ang akong gibati karon. Jane, sa imong mga maayong huna-huna o ideya nga gika-share sa atong letter sender karon, no? So na ako igadugang gamay bahin sa atong kung ano nasinatian nga kaagi sa atong letter sender karon. So dili pa siguro sa ako dili pa ulahi siguro ang tanan kay hinangayo naman ka og pasaylo. So hinahinayan lang siguro Ate Jean, no? Kay according to sa atong research sa expert gikan sa thermodernman.com niingon nga how to get your ex to forgive you in 3 simple steps. So naaday mga pamaagi Ate Jean. 3 simple Yes, steps. very simple. Hopefully. Yes, hopefully nga madawat nimo ni iya ning ano imo ning kuan nga pamaagi makitaan og kanang way nga imong ika-support para mo duol ka sa imong ex. So number 1, show him that you kuan ko no that your heart from your learn from your mistakes and have already changed. So nagbag-o ipakita sa imong husband sa imong ex nga nagbag-o na ka kuan na ka no nakakat-o na ka og leksyon sa imong mga sayop nga nahimo. Then nibiya nagbago, so makita siguro na sa imong ex nga nanay kabag-uhan. So siguro mahinay-hinay siya og kuan sa imo pag kanang balik ang iyang mga trust sa imo. So number 2, educate him on the reality of relationship. So pero siguro Ate Jean maglisod siya diring dapita kay di man mo duol sa iya no. So perting gabi ka walay lisod. kuan. Yes. Walay ingon So pa nga. number 3, get him to forgive you for his own benefits. Because tinuod bitaw Ate Jean nga kung imo siyang ipalearn nga kinahanglan ang pagpasaylo niya sa imo dako ng paghatag sa iyang kaugalingon og kuano kamatuoran nga ma-free siya sa o makahatag na siya og dakong kuan kahapsay sa iyang huna-huna no. Makabaton siya og peace of mind kung wala na siya nagdumot sa imuha. So magpatabang ka sa imong mga nearest relatives or sa imong mga close friends nga close pods niya nga di ba Ate Jane isa po na nga makahatag og way nga dakong tabang sa inyong panagbalik kung na kay kasandikan kay you need a counseling no mag-counsel kay importante gyud nga na ay mo feed up sa iya nga pag kanang makamata sa kay kuan man gyud ginadili man gyud nato ang pagdumot no. So siguro sa iyang kanang kasuko diha sa imo mo nang ang iyang gipakita kanimo karon nga mga behavior. So dawatan na siya. Dawaton nimo nga bisag unsa pay isulti nimo nga murag against gyud sa imong kuan Ate Jean kinahilagman against sa imong balatian pero tungod kay nakasala man ka. So dapat imo gina siyang huna-hunaon, imo siyang madawat. And then pag mo gingon nga magpaubos. So magpaubos ka permi kay aron siya. Pero depende po na no sa katao kay naa mong tao pod nga kanang kuan Ate Jean kanang kapi mayon nga katulon ako na ngayo pasaylo sa iya ha apan wa gihapon ko niya pasaylo amurog mo tig-an na pod ang imong kasing-kasing. So dili day kay ngingon ang Ginoo kapito. So pila naman na Ate Jean kapito dapat ang imong pagpasensya o pagpaubos sa imong nasadaan no kay ikaw manggid kita manggid ang nakasala. So about sa imong mga anak nga medyo murag na kuan ni Ate Jane nga gipalayo sa iya og tudloan hin og gibrainwash. So dapat di ay naana siya kuan no naa kay dakong buhaton anak kay mo day nagingon nga parental alienation. So kuan mo daw na ang intentional or unintentional deterioration of a child relationship with one parent. So
ipalayo niya ang imong itahi ikaw tinuod gina nga gihimo na sa imong anak kay true action sa imong mga anak against sa imuha medyo imo nag yung na sinati ma-feel na nimo nga sila di na gani mo tingog kung imong tawagon di na mo duol sa imuha so nagpasabot nga negative ang i-feed sa pikas so dili na maayo so ang imong maayong buhaton muduol ka sa mga government lawyer dito magpa-advise ka kung unsa imong angang buhaton nga nung dili ka paduolon sa imong mga anak. Naaman na ikuan Ate Jane, naaman na balaod nga kinahanglan ka, naaman gani mga visiting hours or visiting days nga schedule ninyo kung separated ang kuan family, di ba? Kung naagin na time ang both parties sa paghatag og panahon sa imong anak. Dili dapat ihikaw, dili dapat ang giingon nimo nga dapat kamo ra man duha ang nag-away nganong i-apil-apil ang mga bata. So kita gani kung magkabulag man gani ang magtiayon, dapat mga magtiayon no both sides nga dili na to i-apil atong mga anak. Dili ang ako pong ika-share sa inyo nga ayaw pod og hatagi og kanang negative kuan bitaw mga information or against sa partner. Ayaw dautang imong partner sa imong mga anak. Kay diha na magka kuan ang mga bata malito na hinon Ate Jane or kung malibog kung kinsay tinuod nila nagsulti. Asay tuuhan. O asay tuuhan. So mo nay maayo ang maayo pa ninyo buhaton magtiayon nga magkabulag. Magsabot na lang no sports di ba Ate Jane kuno mahimo ka na. So sometimes himo na Ate Will kung atong isa't aside yes. atong mga pride no kay dili na lang ingon palagi nato basta ginikanan na lang ta dili na lang sa ato naglibot ang kalibutan kundi para na pud sa benepisyo sa kaayuhan sa atong mga anak. Yes mo nay atong tan-awon kung dili naman gani ta magkasinaambot magtiayon so padayon sa padayon sa inyong journey usag usa pero ayaw ninyo kalimting nga dili maayo ang paghatag og negatibo nga mga kana negatibo nga mga opinion para sa isag-isa nga para sa imong mga bata imong hatagan og ikaw na hinuoy mo feed og mga dautan nga mga huna-huna ma-picture out na hinuon sa mga anak nga unsa day kadautan si mama unsa day kadautan si papa nganong kuan man nga inaana man ang istorya. So dapat inyong kanang in-nurture gihapon ang mga bata sa maayong pamaagi para sa dili mawala ang pag-love sa ginikanan o sa papa ug mama nga bisang nagkabulag mo pero magpabilin gihapon ang ilang love sa inyo duha. Ngilad ng dauton Ate Jane kay ang hunang-huna hinuon sa bata labi nagagmay pa na nato asa isa nagdako so nagpasabot nga dautan gyud ay ang akong inahan or amahan kay nganong giinaana si mama or si papa so dili maayo so atong hatagan ang atong mga anak og panahon nga sila ang makadiscover kung kinsay tinuod nga nakasala sa duha kay naa magi kuan ana tay Jane na magi sad-an so nay wala ka agwanta and then kay kuan man pud no kay murag dili naman pud kuan kuno karon panahon sa mga martyr. So kung magpaka-martyr ta, so depressed, so makoy hinuon ta, mamatay na hinuog sayo. So imo po na iwasan, ato po na iwasan. So naman tay right, so ato nang ipaglaban and then ikaw Ma'am May para sa imong mga anak siguro pwede ka magpa-advise at gyud ka sa legal lawyer kay wala may bayad. So dito sa ato Pau kay kung kami dili kayo may hanas ni Ate Jean pag advice og legality kay wala may experience ana no so kato mo na lang na mo ikatambag nimo og hinahinay lang pagpasabot ang imong mga anak siguro na kay moduol nimo bahalag di mamati imong akbayan bitaw Ate Jane ang iyang shoulder so akbayan nimo and then ipafeel gihapon nimo nga importante nga ginikanan gihapon ka hinahan ka nga nagmahal sa imong anak kay what is nga kuan 9 months nimo nang dala-dala sa imong tiyan and then in anaon ra ka so dapat imong ipa-feel sa ila nga
love gihapon nimo ang imong mga anak. Bahalag unsay gi-feed sa iyang mga side sa imong sa side sa ginikanan sa imong kuan partner o sa mismo sa imong partner kay imo man ang na sinati. So ipasabot sa ilaha. Makasabot gyud ang mga bata ati Jen. Dili gyud murag bisag unsa siguro ka negative, makarealize ra na sila kung unsay tinuod nga panghitabo. Ang ipadayon ang pagbasa sa atong quotes for the day nga akong napili gikan sa AG Quotes. Nag-ingon, no pain will last forever. It is not easy, but life was never meant to be either easy or fair. Repentance and the lasting hope that forgiveness brings will always be worth the effort. So gikan ni kang Boyd K. Packer, Ate Jane, mo ni ako napili og atong gamay pahalapad Ate Jane sa atong sa atong quotes for the day. Yes, Ate Will. So, mauna niyo itong padayon nga gini-encourage is mubati man tag kasakit, mubati man tag kakapoy or unsa man nga mga negatibo nga pagbati isip usa ka tawo mga ka-feelings kinahanglan natong masayran nga kana nga mga pagbati dili na magpabilin hangtod sa hangtod no. Temporary ra kung unsa ka temporary ang kalipay nga atong ma-experience ingana pod ang kasakit. So dili ta angay nga magpakonsumo or magpaepekto sa kung unsa man ang mga negatibo nga panghitabo sa atong kinabuhi kay usa lagi nga mga rason is naatay angay nga makatunan sa mga kasakit nga atong giagian sa mga kahiubos o kalisod nga atong nasagubang and syempre ang kinahanglan pod nato nga ibutang sa atong hunahuna og kasing-kasing nga naagrabyado man ta or unsa may matawag nimo sa imong gibati karon dili na magdugay o kinahanglan makatunta nga magpasaylo sa mga tao nga nakabuhat sa tuog sayop and syempre dili lang para sa ilang kaayo kundi para sa atong ingon pa freedom o syempre kung magtuota nga naanay ingana maayo nga mga epekto o resulta ang atong pagpaubos or ang atong paghatag og pasaylo maunay usapod nga makagarantiya nga mas ingon pa mulambo ta sa atong pagkinabuhi so maabot. Yes, tinuod yun na, no? Nga ang atong pagbasol o ang atong paghatag og pasaylo mo na maghatag nato og kung kaning peace of mind. So, kinahanglan mo hatag itag pasaylo sa atong isig katawo. So, napay ako ipaapa sa Ate Jane gikang Ma'am Rose Rosa. Good PM, Joy FM, listening po from Sitio Pili, Barangay Mati. Ayun. File na file guys. Sorry na. Sorry. Hi, Ma'am Rosa. Wrong pronounce. So, na dahil na siya diri. Wala pa ko kaabot din ang dapita ba? So, ato abdon Ate Jane. Mag-explorer kita karon Ate Will. Okay, padayon ta sa atong Bible verse for the day nga gikan sa Luke 6:35 I mean. So, nag-ingon, but love ye your enemies, and do good and lend, hoping for nothing again. And your reward shall be great, and ye shall be the children of the highest. For he is kind unto and thankful unto the evil. So nga ako lang gamay nasabtan Ate Jane, no, nga hatagan nato og ang atong isikataw og paghigugma. Ilabi na gid kuno katong atong mga kaaway. So pwede kaya nato nang buhaton Ate Jane. So hatagan nato kung paghigugma nga atong kaaway, love your enemies. Unya ato tining i-share ang atong mga grasya pinaagi sa pagpahulam sa atong isikataw katong nakita nato nga nagkinahanglan nga walay pagpaabot sa pagbayad o pag-ilis. So dili nga ang uban natin dyan nga waga ni ikabayad sukta na ka. So dili dai na insakto nga tabang. So ang gusto kung motabang ta sa atong isikataw dili na ta magpaabot og balos. Alright mga ka-feelings, wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong programa o pag nag-uban-uban karon uban sa atong atik sa kahanginan. Kini sa Ate Jean. O kini si Ate Well uban sa atong control sa si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw og dalaygon ang Dios.